Miubog na sa tubig baha ang mga miyembro sa Ecolan Police Station 15 sa gibaha nga dapit sa Barangay Matina Aplaya, Davao City pasado alauna kaganihang kaadlawon Nobyembre 9. Naka-rescue suit ug nakaandam og galing adunay rescue nga residente. Mitabang na sab sa rescue operation ang mga pulis nga miyembro sa Balyok Police Station 17. Adunay mga residente nga gitabangan og ipasakay sa patrol car pasado alas 3 kaganihang kaadlawon, partikular sa Barangay Bago Galiera. Kuyog sa mga pulis ang Barangay Rescue Team. Kaganihang buntag, upat ka mga barangay nga sakop sa area of responsibility sa Balyok Police ang gibaha. Gilangkuban kini sa Bago Galiera, Balyok, Bago Aplaya ug Katalunan Pequeño. Diin 12 ka mga lugar ang nabahaan ug 21 ka mga pamilya ang namakwit. Samtang sa area of responsibility sa Talomo Police Station, 3 ka mga lugar ang gibaha ug ilang girespondihan. Gilangkuban kini sa Puan, Ulas ug NHA Bangkal. 3 ka pamilya ang ipabakwit sa Central Park Gym, Bangkal ning syudad. Wala hinuig gi-report nga missing o namatay sa kalit ka pagbaha kagabi ug kaganihang kaadlawon.